Hala pre, na nag-itom diri dapita diri pre. Ha? Na nag-itom naitom ba? Asa man? Uy. Ayo. Asa? Wa ko mahadlok ka nay. Ha? Pre, asa mang Perting dakuha rin yung anak ko. Makakita sa anakunda ron, pre. direra la pre oh. Kabalo kang pilay presyo sa anakunda? Ila. 1.5 million. 1.5 million. Ay, so oh, Payon to ni. Diri to sa una. Diri nilusot ang anakunda aning Imbornala, pre. dire. Diri kani. Perting Ay, tanawa ning bangaga lagi, pre. ha? Diri nilusot pa subida. Pasubida? Diya ka nang dagko kay Ah, dito nagikan pre, padulong dire. Ay, tara. Subayon taning sa paan ay. Nagi mga agi-agi gagmay dire. Basta kay ana ay lag ko ang kwan, pre. Tanaw-tanaw gyud diri sa daplin. Tara, targo dito. Ah, panihunong pre no? Pre, Pangitaan na lang sa daplin. o sa na. Oh. Anas daplin, pre. Tara. O naman lagi pre. Pag-ukay sa daplin ba? O kayon? Oh. Uy, ito to, pre. Saan to? Baki na di ayoy. Ha? Baki. Ay, klaro pre. Yo, bigyan sila makapasar pre. Pre, dali dire. Ha? Dali dire. Asa ka to ni hunong pre no? Basta napahunay ka pre ba? Nara to dire, pre. Bakit anta turong dako kay bangag? Sa bangag ng guna magpuyo. Sa bangag? Oh, Sa bangag? oh, Sa bangag? oh. Ay. Sa bangag na magpuyo, pre. Ay. Ang problema pre, daghang kay bangag pre. Basta ka makita nato ng anakunda karon. Asa ka to pre no? Uy, Tingog lang ito pre. ay lata dai, pre. Abi na kung ulo na gid sa anakunda ba. Ngana ta sa bagnutan, pre. Oh, tara. Kanang bagnutan murag naa na yun diri guro. Pre? Hala pre, na nag-itom diri dapita diri pre. Ha? Na nag-itom naitom ba? Asa man? Uy. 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 Ayo. Asa? Wa ko mahadlok ka nay. Ha? Asa, pre, asa? Awa na pre oh. Diba? Ah, wa ko mahadlok ka nay, hawa. Ay ko biyan sa pre, dako kay ba? Diba? Ay, sama, pre, tigbaso na ko. 1, 2. Ay! Nya. Sagad kahoy, mga pre. Akahoy na ito pre. Mura po na magbitin sa kuana. Asa magyang itong baksa Hala! no? Kay durian, pre. Asa man? Tura! Yep. Pre, durian, pre. Pre. Tingnugan, napa, pre, oh. Mga anak, pre, oh. Ating daghanan ni pre ba? Oh? Mga hagbong ra, pre. Awa. Ha? Dalo na, pre. Dito tas baba mukhaon, pre. Tara pre. Bakit ang tas tagiya diri? Ay! Apa isa, pre? Asa ta? Diri ta, pre? Babaw ta. Babaw ta. Dali pre, kay maabot tong taiya ron. Ay, pre. Erting daghanag durian diri ba no? Human na tong kaon ani ron, mangita gyapon ta atong bitin. Oh! Sangitaong gyapon sa atong bitin. Pagkaon na diya pre. Sini buwak na, pre. Ukon ko ni largohon lang ko ni buwak ako, pre, ay. Ha? Largohon lang ko ni buwak ako, ah. Basta laman lami aday pre oh. Na ang ako, pre. Lami baka ni. Ay parehar ang tagpunuan di kuan pre.
Patalami pre oh. Matigbasan yung kamot. Napa pre oh. Oh. Hala, ang ako pre perti man pud ining lamian ni pre. Sige daw. Awa gud ni pre oh. Okay ka pre. Patanglay. Daot man ni ako aday pre. Oh, naka ay. Daot ni pre. Ha? Kanibi. Lamian ni mo ha oy. Nawa. Tanawa na pre. Wala naman ni. Sige pre. Kani daw. Daw. Patalami. Bali man na pre naunsa man. Tama man ni pre. Matagak man na unya pre. Ha, tanawa. Tanawa Tanawa, unod pre. Tawa. Dami pre. Sabay sabay oh. Nabunog naman niya. Ina tabi to ka pre nga. Nabunog man yung isa pre. Ha? Nabunog ka na daw. Isa pre ha. Ay pastang lami. Ala, lamian ni pre oy. Lami pre oy. Kaon pre samtang wa pang tagiya. Labot ng tagiyaw niya. Dagan kita. Pre. Ilahari ba ning dorian pre? Pre. Ha? Itong baksan ba? Ay pangitaon ta turon. Ha? Pangitaon na to turon. Sayang kay itong premium ato ba? Pila to? 1.5 million. 1.5 million? Dalian tani. Ami pre. Ala, perting iluha pre oh. Alami. Alami ah. Oh. Alami ani pre. Ya yellow lang pre oh. Lami ah. Mek ka pre oy. Ay pre. Ay kayo. Pre. Na pre. Ha. Bukon pata na? Ubo ka. Bukon pata ni. Dito na lang ko digbo. Ay, may problema pre. Dito na lang ako digbo. Ala, perting japon lami pre. Ini may awa pre. Awa pre. Oh. Pre, sig kuha lang ta pre, lugita lang pre. Perting lami pre. Baksan pre. Baksan. Ang baksan ba? Pangitaon ta turun kan asa na diha. Ha. Gitarong ta ni mo buak pre. Now. Nabi kay pre. Kan awa pre. Awa. Ito na pre, di ko pre. Dagan pa pre. Kuan dia pre kaon na. Happy kay ka ako re blatter ani di ka mo tarong kaon dia. Dagan kayo di na nako makaya gurot pre. Dagan na kayo. Ay lami. Oh. Kung tudlo pre oh. Tama na pre, huta na, di na ko. Tar, pangitaon sa natong baksan ba? Ha? Tar, pangitaon natong baksan. Pre. Kay hapon na kayo pre. Pre? Ali. Hapon na kayo. Ha? Ali, ang magsabot sa ta. Lami punta kay kaon ako to pre. Ang maayo ani pre. Bantay diha pre, diha ka. Dire? Oh, diha ka. Kay adto na ko nang bagnuta pre. Sure kung nanana jud ang bitin. Ano kay bangag? Na diha. Kay bangag dia pre. Diha mi sa una. Yuta. Oh, diha mi sa una. Nagkabulingit pagurong kuno. Sige lang. Bantay diha kay basig budagan, madakpan diha po nato. Sige, diha ka ha? Kay diri ko. Diha lang jud ka pre ha. Ala pre. Ay naglihok diri pre, bantay diha pre kay akong testingag okay pre. Bantay diha pre kay budagan ni ron. Bantay diha pre kay akong ukayon ni pre. Uy. Bata man ni si Hari man dai pre. Muka po ninyo eh. Maniyo ko ba? Awa o, dako unta kay to. Ako'y kaon ba? Sa muka po ninyo eh. Alaan kang bitin matigbasan. Unsa may gitrabaho nimo nang bagnot? Namiyo ko ba? Muka. Kaya nga to eh. Mangita na po tagbalik ka ron. Amo magud ba? Andam na unta ko direk. So si Hari man na pasalamat kap. Oh matigbasan unta kang bataa kab. Sa bangag ng guna magpuyo. Sa bangag? Oh, ay. Kani. Huwag gipalaw. Wala.
Iya. Wa ko mahadlok anay. Ha? Asa? Be. Ay, ya. Sige. May kayo eh. Magtilap-tilap mo ko sa tong tudlo, pre. Oh. Iwas si